Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man kaninyo, ang santo si Ebanghelyo sumala ni San Juan. Milingi si Pedro, nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an ang ipinangga ni Jesus. Sa kadto nagpauraray sa dugan ni Jesus sa ilahang pagpanihapon ug nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan nining tawhana?" Si Jesus mitubag, "Kung buot ko nga siya magabiling buhi hangtod sa ko ang pagbalik, unsa may labot mo? Sunod lamang kanako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apag wala maingon si Jesus nga tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, "Kung buot ko nga siya magabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo?" Kini siya mao ang tinun-an nga ring matuod ug nagsulat nini mga butanga. Ug nasayod kami nga tinuod ang iyang isulti. Daghang pa kaayo mga butang nga gibuhat ni Jesus. Nga kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako kang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang mga mananagan ba o tigbasa sa mga palad bitaw sikat kaayo sa mga Pilipino tungod sa dakong tinguha natong mga tao gusto mahibalo kung sa umaabot. Kung sa mahimong katawanan, bibila ka nato nga magtutuo, musimba pa gani, no? Tambong santos nga misa, unya, igawas mo ditso, no? Magpatagan. Maayo og gitawag na to ka tambag sa mga tao nga alang kanila, butugan silang kaugmaon. Sa Ebanghelyo karong adlaw, si Jesus yano nagpahinumdum kanato na dili mag-usik sa panahon sa paghuna-huna kung unsa may tabo sa maabot, kung dili sa pagsalig lamang sa balaang plano sa Dios. Di na to, di ta mahingawa sa pagpahibalo nga mahibalo kita sa maabot ng butang nga mahitabo. Ang tanan ng mga panghitabo malambigit na nasa plano sa Ginoo, kuting plano sa Dios. Wala kini gibase sa kung unsay gusto nato, kung unsay gusto mahitabo. Ang ipangayo gikan kanato mao nga ang matilud-anon nga pagsunod sa iyang balaang plano. Mao nga kinahanglan natong magkinabuhi nga makahuluganon matag adlaw
nga daw kinina ang ato ang katapusang adlaw dinhi sa yuta. Aron makabot nato ang makahuluganon kaayo nga kinabuhi, kinahanglan nga pahinumduman nato kanunay atong kaugalingon, no? Hinumduman nato kanunay ang kagahapon kabahin na sa kasaysayan. Ang ugma misteryo pa. Panangkaron gasa mao ang gitawag kini og present. Pagkinabuhi sa matag adlaw, sa karon nga adlaw, nga daw wala na'y ugma. Kaysa tagbuhi pa kita sa karon, dili kita mapakyas sa pagtanaw sa katumanan sa matag higayon ng ipinalanginan kita sa Dios. Pulamdungi kini. Alam yung maayo nga panghandam sa imong kagalingon. Mao ang pagpuyo umatarong sa imong kinabuhi karon. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanako. Adlaw-adlaw. Mumameri ang mong inahan. Ikaw nagmahal ka namo. Andama nga mong kalag. Haron dihaon niya pagdawat mo sa Espiritu Santo nga magiya sa mong kinabuhi. Umalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.